Maayong adlaw kaning tanan sa ako mga kaigsuonan nga makakita ni ining mensahe nga among gihimo karong adlaw. Kita dinhi sa Pilipinas, daghan na gyud kay kausaban labi na nga aduna nay changes from in ECQ, GCQ, pero kita dinhi sa Negros Oriental padayon lang gihapon. Pero magpasalamat ta sa Ginoo tungod kay ang mensahe sa Ginoo dili ma-quarantine. Mana nga makadungog gihapon ta sa mensahe pero nakahibalo mo igsuon nga ako gyung na-miss mao ang fellowship. Pero malagi na nga bag-o man ni nga normal karon tungod kay nakahinumdum ko sa una nga ang usa ka membro kung dili lamanuhon sa pastor magmahay. Nganong wala man ko gilamanon ni pastor. Pero karon lahi na. Kay kung imong lamanuhon ang membro, moingon na siguro nga nganong gilamano man ko ni pastor nga social distancing man. So man nga mao po ni ang atong challenge igsuon sa atong pagbalik na niya sa physical nga service nga implementar ning social distancing. Pero magpasalamat gihapon ta tungod kay atog yung nakita nga wala ta magdahong nga mahitabo ni nga dugay na tang wala makasimba. Unya ato sigurong ginahon na sa una nga og di ta makasimba og duha ngadto sa tulo nga murag mawala nang atong kaluwasan, murag wa na tay gana. Apan karon gipakita sa Ginoo nga bisan pa nga adunay restriction sama sa nahitabo sa mga unang panahon nga ang simbahan underground lang gyud no. Walay sakto nga schedule, nitubo sila sa Ginoo. So karon ato sang balikan kay ang ato manggisgutan ang 1 Thessalonians chapter 1 verses 1 to 5. So sa atong pagsugod karon sa mensahe magampo ta. Amahan nga langit nun, nagpasalamat kami sa imong grasya o sa imong kalinaw nga imong gihatag kanamo nga bisan sa mga panghitabo sa among palibot nga dili na namo masabtan. Apan salamat Ginoo kay ang imong kalinaw mo'y nagbantay sa among kasing-kasing ug hunahuna. Nagampo ako nga kinsa man ang makabati o makakita nini nga mensahe nga ikaw ang makigistorya kanila pinaagi sa imong pulong. Salamat kay ang imong balang espiritu mao'y magpasabot kanila niini. Kining tanan namong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. So atong balikan ang 1 Thessalonians chapter 1 verses 1 to 5. So dinhi atong gisgutan nga unsa man ang gipasalamatan ni Pablo sa mga Kristohanon sa Tesalonica. So iyang gipasalamatan dinhi ang mga kinaiya sa Kristohanon didto. Tungod kay nahimo man sila nga maayo nga ehemplo kay nabati ni Pablo ang feedback nga ningon siya dinhi sa bersikulo 3 nga sa ilang mga pag-ampo, ginumduman nila ang mga kaigsunan sa Tesalonica kay mo niyang gi-highlight. Ningon sa dinhi nga your work produced by faith, ang ilang pagkakugi na hitabo kini tungod sa ilang pagtuo diha ni Kristo. Ug unya nagpadayon sila sa paghago tungod kay ang nag-motivate kanila niini mao man ang gugma sa Dios ug unya ang nganong nilahutay man sila, no? Nganong ni-endure man sila, tungod kay ang ilang gilantaw sa unahan, mao man ang buhing paglaom sa pagbalik ni Ginoong Hesus sa ikaduha ka higayon. So mana nga sa bersikulo 5, no, atong mabasa dinhi, o ako ning ibalik, nga nag-ingon dinhi, kay nagwali kami sa mayong balita, dili sa pulong lamang kundi sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayod. Nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi samtang kami uban kaninyo alang lamang sa inyong kayuhan. So dinhi niingon si Pablo nga nganong daghan man ang nakabig sa Ginoo nga bisan og tulo ra to niya ka wali tungod kay mi transfer siya sa lain nga lugar. So niingon si Pablo dinhi nga tungod sa gahom sa balang espiritu. Ug unya iya pong gisgutan nga niingon siya, nasayod kamo sa among pagkinabuhi. So atong makita dinhi nga nganong mikaylap man ang mayong balita
Nganong daghan man ang taga Tesalonica nga na-attract sa kaluwasan, tungod kay ilang nakita nga ang ilang magwawali, gikinabuhi usab kini. So mana nga atong ipadayon karon sa bersikulo 6 hangtod sa 10. So dinhi atong makita nga sa dihang ang tinud-anay nga pagwali masabtan sa tao, diha nato makita nga sa ilang pagdawat sa kamatuoran, kini ila usab nga iwali ngadto sa uban. So ato nang tan-awon karon, unsa man ang nahitabo sa Tesalonica kay gibalik man ni Pablo. So akong basahon dinhi sa kapitulo 1, unang Tesalonica kapitulo 1, magsugod ta sa bersikulo 6. So ready na mo sa inyong Biblia? Unang Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa 10. Gisundog ninyo kami og ang Ginoo. Og bisag nagantos kamo pag-ayo, gidawat ninyo ang mensahe uban sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Tungod niini, nahimo kamong panig-ingnan sa tanang magtotoo sa Macedonia og sa Akaya. Pinaagi kaninyo ang mensahe mahitungod sa Ginoo mikaylap sa Macedonia ug sa Akaya. Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita mahitungod sa inyong pagtuo sa Dios, busa dili na kinahanglan nga amo pa kining isulti. Sila mismo ang nagbalita, giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo, ug nga mibiya kamo sa mga Dios-Dios aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus nga moanhi gikan sa langit. Gibanhaw siya sa Dios ug siya mao'y magluwas kanato gikan sa umaabot nga kasuko. So karon dinhi sa bersikulo 6, no, atong makita nga confident kayo nga niingon si Pablo. Niingon siya dinhi, gisundog ninyo kami og ang Ginoo. So dinhi atong makita nga ang paghimo diag disipulo sa uban ngadto nga para kang Kristo, makita nato dinhi nga duha ka klase ang pagtudlo. Una, ang pagsulti, manay gitawag og lift or pagsulti, pagwali, ug unya ang ikaduha mao ang kinabuhi. No? Sangabil, pagwali, ug unya sa kinabuhi. So mo ni ang gipakita ni Pablo nga nganong epektibo siya nga nagwali tungod kay ang iyang giwali iyang gikinabuhi. So dinhi niingon siya nga gisundog ninyo kami. So dili lalim igsuon nga moingon ka sa ubang tawo nga sundog ako. Pero mao ni ang iyang gisulat bisan pa sa Pilipos niingon siya nga apil kanako, no, sa pagsunod sa akong ehemplo. Unya niingon pod siya sa 1 Corinto kapitulo 11 bersikulo 1, no? Sa English, imitate me just as I also imitate Christ. Sunduga ako sama nga akong gisundog si Kristo. So ingon ana siya ka-confident nga moingon, mo challenge sa mga tao nga sunduga ko ninyo kay ang akong gisundog mao man si Kristo. So mana nga malagi na ingon nila nga ang usa ka powerful nga witness, ang usa ka powerful ang adunay gahom nga pagwali, nakahibalo man ta nga pinaagi sa balang espiritu, mao man na ang parte sa Ginoo. Siya ang mag-abri sa kasing-kasing ug hunahuna sa tao, pero kita nga magwawali, gikinahanglan nga mosulti ta atong klarohon pagpasabot ug unya ato pong ikinabuhi. So tungod kay sa bersikulo 7 o sa bersikulo 6 ato sang ipadayon nga ang pagwali ni Pablo dili sugar-coated nga kana bitang palamian nga ingnon ka nga kung mosunod ka ni Kristo mawala na ang imong tanang problema ug di na ka magkalisod-lisod. Pero tanawa igsoon sa second part sa verse 6 niingon siya dinhi nga bisag nagantos kamo pag-ayo. In other words, gisultian na daan ni Pablo ang iyang gipangwalihan nga adunay persecution nga mahitabo.
So man nga ayo mong tuoan ang mga preacher nga kanang gitawag og health and wealth, nga kung tinud-anay nga mosunod ni Kristo, mohatag mo og dako sa buluhaton, nga madato mo og unya himsog pa mo, dili na tinuod. Gani makita nato dinhi nga kining mga tawhana bisan adunay mga pagpanglutos, lahi man ang ilahang persecution sa una kay kung initan gani ka dili ka kahimo sa imong negosyo, usahay prisohon pa ka sama sa nahitabo ni Pablo ug sa uban pa nga mga magwawali. So ingon pabitan nila nga ang kaluwasan kuno og salvation og suffering, ang kaluwasan og pag-antods, package na ni siya. Tungod kay ang Santiago 1, giklaro man gyud didto nga gitugutan sa Ginoo ang mga pagsulay sa kinabuhi tungod kay ang katuyoan nini mao nga motubo ang atong pagtuo diha ni Kristo. So man nga sa bersikulo 7, no sa dihang nakasabot na ang taga-Tesalonica sa maayong balita sa kaluwasan. By the way, akong ibalik kaninyo pagpasabot nga ang maayong balita o ang gospel, mao ra gyud ni siya nga si Jesus natao, nipuyo uban kanato, nag-anto siya, gilansang sa krus, namatay, apan sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya. Ang good news, mao nga pinaagi sa iyang kamatayon og pagkabanhaw, iyang gibayran ang atong sala, mao nga aduna tay kaluwasan, nga makasulod na ta sa langit, tungod sa gihimo ni Ginoong Hesus. Sa akong usbon, klaro ang Galacia, niingon si Pablo nga ang kaluwasan atong naangkon, pinaagi sa atong pagtuo ni Kristo, pinaagi ni sa grasya o pabor sa Dios, o dili ni pinaagi sa atong kaugalingong pagpaningkamot, kay para dili ta makapanghinambog. So atong tanawon ang response sa taga-Tesalonica. So naging dinhi nga tungod ni ini, nahimo kamong panig-ingnan sa tanang magtotoo sa Macedonia o sa Akaya. Kung English ang imong basahon, nag-ingon dinhi nga, so you become a model to all the believers in Macedonia and Achaia. So, diri atong makita nga tinud-anay gyud ay ang ilang pagsunod sa Ginoo. Mao na nga ang ilang kinabuhi nahimong salamin or nahimong hulagway nga makaingon gyud ta nga maayuha gini sila kay tinud-anay gining ilang pagkakristohanon. So, dili sayon igsuon nga ikaw mahimo nga ehemplo o modelo. Kay kana bitang magbaligya ka og mga mahalon kaayo nga mga sinina, gikinahanglan manimo ang sakto pod nga magmodel, nga taas, unya bagay nga mosulob. So ingon na pod nga nganong ma-attract ang mga mopalit niini tungod kay ang nagmodel niini, ang nagpakita niya na nagsulob niini, ang ayan mangyod. So ingon na pod ta nga mga Kristohanon nga atong ikinabuhi kung unsa ang atong nakita sa kinabuhi ni Ginoong Hesus, kay napoy moingon nato nga maayo man ni silang mga naa niining simbahan na kay modelo gyud ang ilang pagkakristohanon. So tungod niini, bisan og wala pa sila makaabot sa Macedonia o sa Akaya, mga lugar sa Europa, apan tungod sa gipang balita sa ubang mga Kristohanon sa dihang may bisita sila didto, niingon man gyud sila nga atong sundugon tong taga Tesalonica kay modelo gayud sila nga sumusunod ni Kristo. So giun sa Manila nga nahimo silang modelo. So nag-ingon din nga bersikulo 8, pinaagi kaninyo ang mensahe may hitungod sa Ginoo, mikaylap sa Macedonia ug sa Akaya. Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita mahitungod sa inyong pagtuo sa Dios, busa dili na kinahanglan nga amo pa kining isulti. So niingon si Pablo din nga dili na kay lisod namo ang pagpasabot kanila tungod kay nakita nila ang tinuod nga kaluwasan pinaagi sa inyong kinabuhi. So kung imo guning tanawon igsuon ang pinaka sentro gyud ani nga mensahe ni Pablo, mao nga kung gusto ta nga gamiton sa Ginoo, kung gusto ta nga daghan pa gyud ang maluwas,
gikinahanglan nga mahimo natong modelo ang atong kinabuhi para makita nila ang himaya sa Dios. So, unsaon man nato pagpakita? Atong mapakita kini sa uban, pinaagi sa atong mga baba, in words and in deeds. So, maguna, no? Nga mayon sila nga, dili man ko kahibalo mawali, Brad, Pastor, makulbaan man ko pagpasabot sa akong silingan. Kay balo mo igsuon, kung makita sa inyong silingan nga diferensya ka. No? Sa una siguro, palahubog ka, sugarol, babaero, pero ilamang nakita nga nausob man ang imong panagway. No? Dili na sila makadungog nga magsige pa away sa imong asawa. Unya, dili na po sila makakita nimo nga nagsapinday halos kada semana. So, maana guna sila nga, unsa gyud kay sekreto aning atong silingan nga nausab man eh. O gunya, nakabantay sila nga, tigbit-bit naman inig Biblia. So sa primero siguro igsuon, dili kalikayan nga kung ang imong grupo sa manginginom sa una o sugarol, no, gusto sila min nga, bay, apil sa dire, o niya, mubalibad na ka, kay nahimo na kang Kristohanon, muingan na ka nga, ay pasensya na mo, Brad, kay dili na ko ana. Sa primero gayod, posible nga bugal-bugalan ka. Apan sa dihang makita ganila nga bisan o giunsa kanila pag-pressure, mipadayon ka sa pagsunod sa Ginoo. Unsa may mahitabo. Daghan sa mga tao ang misunod sa Ginoo tungod kay ilang nakita ang ilang mga barkada, ang ilang silingan, ang ilang mga igsuon, ang ilang mga kauban sa opisina, ilang nakita nga diferensya gini sila. So man nga kining mga taga Tesalonica, tungod kay nakita nila nga maay gid ang ehemplo nga bisan sa ilang mga pagsulay nga giatubang, min sila nga grabe gini mga tawhana. No, makita gyud nimo nga giusab gyud sila sa Ginoo. So mana nga ningon siya dinhi nga mikaylap sa tanang dapit ang mayong balita nganuman tungod kay ang ilang pagtuo sa Dios. Nakita man sa uban. So, kung magiskot ganita kabahin sa pagtuo sa Dios, apilan gyud na og pagsalig. Hinumdumi nga kining Tesalonica usa ni sa mga sentro sa syudad didto sa Griko. Gani tungod kay sentro man ni siya, nagihan man ni siya sa main highway nga dalan nga gikan sa Asia Minor o sa Turkey paingon sa Europe. So di ba makita nimo for example ang Cebu ug Manila tungod kay sentro sila sa patigayon, sa edukasyon, unsa man po'y naa niya na mga dagko pug kaayong mga simbahan. Di ba? Mga dagko kayong katedral. So ingon na po dito nga ang Tesalonica adunay mga dagkong templo o aduna po'y templo nga gidedikar para sa emperor worship. Unya ikaw kuno ilado ka nga Tesalonica. Tungod sa imong pagkailado, doulunon ka sa mga religious leaders anang pundo ka. Unya karon mo balibad ka na. Mayin ka na nga, adi na ko moapil ninyo kay nakasabot na ko sa kamatuoran. Ang uban siguro kanila, mawad-an na og saktong negosyo o trabaho, tungod kay hinumdumi nga sa ilang panahon sa una, na sila mga murag kooperatiba. So, kung dili ka moapil sa ilahang pagbuhat o sa ilang mga pamaagi, posible gyud nga ma-kick out ka na. So manaigsuon mo na ang mga pipila sa ilang giatubang, no? Naapektuhan ang ilang panginabuhi, naapektuhan ang ilang personal nga kinabuhi, ug labi na sa ilang mga mahal sa kinabuhi, tungod kay dili na sila moapil sa mga uban nga mga rehilyoso nga seremonya, so siguro gyung ma-pressure sila. So igsuon, nag-ingon din niya sa kamagwawali nga sa imong pagwali, mamati ang tao. Pero ila pong tan-awon ang imong personal nga kinabuhi. Manaigsoon, dili lalim nga ako moatubang niini kaninyo, moatubang ko ninyo aron mga magwali sa mayong balita. Ang akong responsibilidad nga ako ba pong gikinabuhi ang akong giwali sa kaninyo. Tungod kay ang ebidensya nga ikaw tinud-anay ng imong pagtuo,
makita manggod sa kausaban sa kinabuhi. Igsoon, aduna bitoy daghang mga pangutana. For example, ang usa ka Kristohanon gipangutana ko niya. Ningon siya nga, kining tawhana pastor, sige man ni gamit sa Ginoo. Pero nganong sa iyang pagdumala, sa iyang mga pamaagi, kusog man gihapon siyang mangwarta. Napoy usa nga niingon nako nga pastor, nganong kining tawhana kahibalo na unta sa kamatuoran nga nganong mubalik pagud sa bisyo. Ug unya ningon siya nga, pastor, kadudahan ning iyang kaluwasan. Pipila na katawo ang akong nadungga niini nga maingon sila nga kadudahan ng kaluwasan ngano man kay ang expectation gud sa tao nga kung mosunod ka ni Kristo, kung mosunod ka sa iyang tunob sa iyang kinabuhi, ang expectation gud ana sa mga tao nga makaingon sila nga kani mo ay tinud-an nga Kristohanon kay sumusunod gid ni sa ni Kristo kay nakita nako sa iyang kinabuhi. Sumana nga versikulo 9, unsa man di ang gibuhat sa mga taga Tesalonica. So mani usa sa mga gihimo nga nagpasalamat gud si Pablo. Tanawan ninyo palihog ang verse 9 nagingon dinhi. Sila mismo nagbalita giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo og nga mibiya kamo sa mga Dios aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. So, specific nga mga butang nga ilang nakita sa kausaban sa taga Tesalonica, maong ila pong nabalitaan nga sa dihang mo bisita sila Pablo, kuyog sa iyang team, giayo gud nilag tagad sila. Mana nga ningon si Pablo nga ang ilang maayong pagtagad nga gipakita or hospitality sa iya og sa iyang mga kaubanan naabot gayud pod sa mga taga Macedonia. Atong sabton igsuon nga sa ilang panahon sa una ang mga magwawali lisod baya kaayo kay kung dili man gani magsakay og barko nga binulan or samot na og maglakaw ra o magsakay kabayo. Unya pag-abot nila sa mga syudad sama sa Tesalonica, aduna man siguro ilang mapuy-an sa publiko apan dili gud sama sa atong panahon nga nanatay mga hotel o mga pension house nga diin didto ta mo dagop. Sa ilang panahon sa una, ilan niya giyong nabatasan nga kung adunay magwawali o mga magtutudlo nga muanha sa ilang lugar, ila ginang abi-abihon ug unya papuy-on sa ilang mga tagsa-tagsa ka panimalay. Mamanggani na nga mabasa nato nga gidasig ni Pablo ang ilang entertain sa mga magwawali tungod kay ningon siya nga basig ang inyong gi-entertain usa na ka anghel. So mao na sa ilang panahon nga si Pablo ug ang uban pa nga mga magwawali sa una ang ilag yung gisaligan nga maoy mo-accommodate kanila ang mga magtotoo diha ni Kristo. Siguro ang uban kanila naglisod apan ilag yung gipaningkamutan nga ningon sila nga ato ning abibihon ni mga anak sa Ginoo. Igsoon mao po na nga akong nabati from time to time nga bisan sa usahay aduna tay mga membro nga galisod na gyud pero aduna gyud panahon nga mo extend gyud sila sa ilang pag-abi-abi. No, moingon na lang gud ko usahay nga wala ni problema ha kung unsa imong ikadalit diha brad kay kahibalo kong kinigikan gyud sa Ginoo. So mana nga makita nato dinhi nga dili lang nga maayo ang ilang pag-abi-abi kundi kini pagyong isa ug nga mibiya kamo sa mga Dios aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. So ako nang giingon ninyo ganina nga kining mga dili pa magtotoo sa una ni Kristo sa ilang panahon naanda na gud nila nga moadto sa ilahang templo mo simba kay mana mo gud ang ilang naandan. Usa niini sa dili pa sila mamaligya, muhapit sila didto. No, kana sa Pilipinas pamilyar man kay nang mudagkot sa ta. Kay mana ilang pangayoon ang pabor sa ilahang Dios nga gisimba. Gani usamen ni sa isyu nga gi-address ni Pablo nga kadto di ay kuno mga karne nga gihalad sa mga Dios sa templo sa Corinto.
So managihimo sa bang mga mamaligya sa unang karne lasang halad dito sa ilang templo pagkahuman ilang ibaligya. So makita ni mga doble ang ilahang igo. Nakadaig pa sila sa ilang Ginoo, nakasakripisyo pa sila, nakapamaligya pa gyud. Apan sa dihang nahimo silang Kristohanon, kining tanan nga mga practices ilang gibiyaan. So, dili kalikayan nga ang ilang mga silingan, ang ilang mga kauban sa trabaho, ang ilang membro sa pamilya, matingala nga, uy, anong wala naman lagi ka ni adto sa templo aron maghalad? O di ba kadako kayong gubot? Nga mo yung iyang pamilya nga, o kung sa manggani, mahitabo, namo dinhi, ikaw among basulon, kay ikaw may hinungdan, nganong niabot ning katalagman. Inundumi nga ang mga tao sa Tesalonica sa ilang panahon sa una, very superstitious. Mana nga sa dihang ilan ang gibiyaan nilang pagsimba o mga Diyos-Diyos, ang uban kanila aduna pa gani mga librito o mga anting-anting, mao po na nga itong makita karon labi na sa mga rural areas din sa Pilipinas, nga na-expose gyud ana nga aduna tay mga habak-habak ba or aduna tay mga agimat. So ingon na pod ang taga Tesalonica sa una. Apan sa dihang ang ilang mga pwesto siguro sa tindahan, gipanguha na tong ilang mga ribolto. No? So matingala gyud ang ilang mga kauban nga nganong gikuha naman to nimong atong Dios-Dios. Apan bisan og grabe na ang pagpanglutos kanila, apan ni padayon gyud sila sa pagsunod diha sa Ginoo. Mamanggani ang uban, ila pong gisundog niin sila nga ato tong kopyahon tong ihimplo sa taga Tesalonica nga wala sila mahadlok nga mobiya sa Dios tungod kay ang ila karong gisimba mao naman ang buhi nga Dios. Iksohon ato pong bantayan no kay usahay ang atong pag-ila aning Dios kanina mang mga hulagway o mga ribulto. Apan giklaro gayod nga bisan ikaw wala ka magsimba og mga Dios o mga ribulto o hulagway, apan kung sa imong kasing-kasing, imong gipulihan ang Ginoo sa trono sa imong gugma, gipulihan nimo ang Ginoo og mga butang o mga tao. For example, sa mga butang, kaning wala ka na'y panahon sa Ginoo tungod kay nagsigi ka nag-overtime. Kabahin sa tao, no? Ikaw sa kakristohanon, aktibo kaayo sa pagpangalagad sa Ginoo, ug unya, ni-entertain ka og mga relasyon nga ginadili. Niingon na baya si Pablo nga ayaw gyud pakigrelasyon sa mga dili magtotoo. So unsa may nahitabo? No? Ikaw nga usa ka Kristohanon nga nakita sa mga tao nga nag-alagad, apan sa dihang na in love ka na, gipadal-an na gani ka og gwapo ni Satanas, nitukob dayon ka, unsa may nahitabo? Dili ka na maayong nga ihimplo. So, bisan pag maing kang wala ko nagsimba og mga Dios, apan imong gihimo nga Dios, kanang mga relasyon karon nga dili angay nimo nga sudlan. Mao ni ang nakahatag og kabugaton igsuon sa Ginoo. Tungod kay bisan sa panahon pa sa Israel, mao gini ang iyang giingon nga ayaw kamo pagsimba og mga Dios og ayaw kamo pakigrelasyon og mga dili magtotoo. Apan atong makita karon nga kini nga pag-compromise, makita nato karon ni sa ubang mga Kristohanon nga makaingon ta nga yanu-yanuhon ra Manila pagsupak ang Ginoo. Apan igsoon ako yung ikasulti ninyo nga wala pa gyud masipyat ang Ginoo sa paghatag og warning nga nganong daghan ang mga Kristohanon nga miserable ang kinabuhi sama sa kamanghuran nga mibiya sa iyang amahan, the prodigal son, tungod sa compromise. Apan, kining taga Tesalonica, ningon gyud dinhi nga mibiya na sila pagsimba og mga Dios. Gani, sa versikulo 10, sa katapusan, ningon sila dinhi na nagbalita usab sila sa iyang pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus nga moanhi gikan sa langit. Gibanhaw siya sa Dios og siya maoy magluwas kanato gikan sa umaabot nga kasuko sa Dios. Okay, so atong makita dinhi nga ang ila pong gibarugan nga doktrina naklaro gyud sa ubang mga tao.
So unsa man ang importante nga mga doktrina nga na ilang nasabtan nga ila pong napasa ngadto sa ubang mga tao. So dinhi makita nato ang ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. No? Apil ni sa ilang pagwali nga mubalik na si Ginoong Hesus sa kahigayon. Unya nagtuo pod sila nga si Hesus namatay apan nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Ug unya ang lain pa nga doktrina nga ang kaluwasan diha lamang gayud ni Hesus. Ngano man kay siya ang nagluwas kanato sa kasuko sa Dios. Sumana mga igsuon nga akong gipakita kaninyo dinhi nga ang tinud-anay nga Kristohanon at ang iyang kinabuhi adunay kausaban, mahimo siya nga modelo sa uban ug dili lang kanano sa kinabuhi, bisan pa siyang doktrina nga siya nagtuo sa gayud nga tungod kay mobalik ng Ginoo sa ikaduhang higayon, mao na nga mopadayon gayud siya sa pagsunod ug pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Ug unya nagtuo siya nga ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus maoy ebidensya sa tong paglaom nga aduna usay pagkabanhaw sa umaabot nga panahon. Og sa katapusan, giklaro usab dinhi nga ang kaluwasan diha lamang gayud ni Kristo. So mao ni ang akong pagdasig kaninyong mga kaigsunan. No, evaluate ninyo ang inyong kaugalingon. Usa ba ako kamaayo nga modelo sa uban? Ang atong buhaton igsuon mao nga atong sundon ang gustong ipabuhat sa Ginoo. Ug atong ipahinumduman ang atong kaugalingon nga sa panghitabo karon sa tibuok kalibutan, ato na gyung makita nga hapit na gyud ang pagbalik sa Dios. Ako kamong dasigon sa pagpadayon sa pagsunod sa Ginoo. Magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat kaayo sa imong mensahe nga imong gihatag kanamo. Nagampo ako nga sa tanang makadungog niini nga dili lang nila kini madungog apan ila kining isulod silang kasing-kasing aron adunay kausaban sa ilang kinabuhi. Nagampo ako nga tagaan nimo sila kusog kanunay nga bisan sa pagpadayon sa among giatubang nga sitwasyon sa COVID-19. Nagpasalamat kami tungod kay mao ni ang among oportunidad pagpakita sa uban nga wala kami kahadlok apan hinuon mao kining oportunidad nga among ipakita ang among pagkadiferensya sa uban nga kami mutabang ngadto sa uban nga kami andam nga mopasaylo nga makaingon gyud ang mga tawo nga makakita sa among kinabuhi diferensya ra gyud ni sila. Daghang salamat sa imong presensya karong adlaw ug kining tanan namong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.